Adlaw kaninyong tanan, kumusta mo? Nako karon diri sa dulaanan sa mga bata. Makamiss pod ang kinabuhi bilang bata. Pero dili pasabot na bisag miss nimo ang kinabuhi ingon nga bata na mapabilin kang bata. Kaniadto 5 years old ka. Abot yun ang panahon na may edad na ka og 30, 40, no? Dili ka magpabiling bata. Ingana pod sa atong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan na dili ta magpabiling bata. Kailangan gyud na mutubo ta spiritually, mulambo ta sa atong pag-alagad. Kung ikaw isip bata gihapon sa pag-alagad sa Ginoo, dali ra kay ka matangay sa mga problema o mga pagsulay. Tips para mahimong matured sa pag-alagad sa Ginoo. Unsaon man, kinahanglan nga aduna gayoy balang espiritu nga magiya kanato. Unang-una, ang balang espiritu maghatag kanato og maturity. Kaya ang bunga sa balang espiritu gugma, kalinaw, pagpaubos ug uban pa na may maghatag sa ato nga kita mulambo sa pag-alagad sa Ginoo. Makita dira ang pagkamatuod o tinuod ka nga anak sa Dios tungod kay naa kanimo ang bunga. Kaya ang balang espiritu magiya kanato, magsulti sa sato sa atong angay buhaton. Ikaduha, kinahanglan na magtuon ka sa pulong sa Ginoo. Magbasa ka sa iyang pulong, maghatag kag higayon na magbasa sa Bible tungod kay dira sa Biblia mahibaw-an nimo ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Mao ni ang pagkaon sa atong espirituhanong bahin, ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Sa dihang sige kag kaon, sige kag basa sa pulong sa Ginoo, mutubo ka ingon nga nagaalaga diha sa atong buhi na Dios. Kay kining pagbasa sa Bible dili lang man ni para sa mga alagad sa Ginoo, para man ni sa tanan. Kay giingon pa dira sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Ikatulo, kinahanglan na magmainam puon. Magluhod ka, taas ka sa mga kamot, mag-awit ba ka, ingana maghatag ka og higayon sa Ginoo na pagpakita nga nahigugma ka sa iyaha. Ikaupat, kung aduna kay higayon, kinahanglan na magpuasa ka. Mag-date ka sa Ginoo, nga na po na makig-date ka, kung nakay higayon, nakay pangayoon, magpuasa ka kay dali ra kayo ang pagtubo ug paglambo diha sa imong espirituhanon na bahin. Ikalima, kailangan na agi mag-guide nimo, na mag-advise sa imo ha, pastor ba, leader nimo sa church, kailangan na naay magtudlo kanimo, maminaw ka og mga advices, kailangan na mosimba gyud ka tungod kay dira sa simbahan, ingon nga usa sa lawas diha ni Kristo, magtinabangay ta aron malig-on ang atong kinabuhi ug mahimutang mature. Kana lang, salamat kayo. God bless inyong tanan.